Lima ang samdan human mibangga ang usa ka motorsiklo sa miliko nga sakyanan sa Tacurong City. Ang kusog nga panagbangga nahulikam. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa CCTV, kita ang paglabay ni ining puti nga multipurpose vehicle sa National Highway sa Barangay Grino, Tacurong City, banda 2:45 Martes sa hapon. Apan diyang nag-left turn kini. Nabanggaan kini sa usa ka motorsiklo. Gumikan sa impact, nakahiagom og dagkong samad sa ulo ug lawas ang duha ka mga lalaking sakay sa motorsiklo. Nasayrang pulos nursing students ang mga biktima ug residente sa Lambayong Sultan Kudarat. Samtang sa nalumping nga MPV, nakahiagom og samad ang tulo ka mga babaeng pasahero gumikan sa nabuak nga bildo sa Samin. Ang tanang nasamdan, gilayong gidala sa ospital. Hinuon ana na sila sa maayong kahimtang. Samtang ang 30 anyos nga lalaking driver sa MPV gikustodiya sa PNP alang sa investigasyon. Matod sa Traffic Enforcement Unit sa Tacurong City, buot unta mo overtake ang motorsiklo sa MPV apan ang pag-left turn sa MPV ang nahimong hinungdan sa pagkabangga sa motor. Nakatem siya ng overtake pero lumampas siya doon sa solid white lane kasi galing din siya sa most center lane, yung dalawang nakasakay ng motorsiklo. Pag left turn kasi open naman, yung sasakyan natin na SUV, tapos may right to move na siya kasi wala nang papuntang Tacurong na sasakyan na makablock sa kanya. Yung motor sir, na natin masabi kung ano kabilis talaga, pero medyo mabilis, na overshoot siguro siya pumunta doon sa kabilang lane talaga, na opposite lane talaga ng National Highway. Kaya nabangga niya yung center ng SUV. Nakatakdang magpahigayon og settlement ang duha ka kampo kinsa ginakuhaan pa og pahayag. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.